kauran na paki. Oh, amo man rin sa diyang sitwasyon. Dali maghambal nga palangga ng banwa pero pira bala sa gahambal nga ran na ang ready magbuhis kang anda nga kabuhi. Ha? Oh, sa Romaan may mga programa sa San Jose bilang pagtao tribute sa pagkabaganihan ni Ari Antique Governor Evilio B. Javier. Alas 8:05 sa aton nga pagpagalagad, ano ang mga balita? Ha? Sa kajabanwa nga mga tiniyon. Ha? Ang balita nagdabaron ang diyang production growth kang COVID sa Metro Manila kag kaiping nga mga kaprobinsyanan kag sa iban nga mga probinsya sa pungsod. Ang Metro Manila mga biyan classify ron nga low risk ang classification. Pwede magnaog sa alert level number 1 ang classification kang Metro Manila. Yatamyaw tagid si Nang Bing Von Simen sa Manila sa Sheraton Hotel. Ay man may hindi ko gid paglipatan jay budlayer ko nura tati gracias para kadlaw bla, no? Nang Bing, no? Amo jang guardian angel tamo. Kaga guardian angel. Amo gidang provider tagid kuno just in case si Bing Numat Von Siemens, mga kabyanan. Mga kabyanan, sa piyak nga bahin, umpisa nga gin-implement ang ganban sa bilog nga pungsod. May dyan nga 921 ang nadakpan. Ang kuon gani kita kasi Basti, miyagwa ko madakpan ka, polisi, si Gaspar. Iti sino tabi sa si Basti, hindi magpati nga. Ura, tigin na dara si Gaspar man, bisan usisaan ang pamangkot, saan oob lang madakpan si Gaspar. Oh, man-unblock police may daraman si Gaspar dyan sa si Basti kang pusel. Ang pamangkot, may tsansa blang nga madakpan kang si Basti pinpi, si Gaspar nga may pusel. Sa piyak nga bahin, mga pirangga at permati. No? Suno sa Okta Research, by month of March. Ha? Hindi na magsaka ko, no? Maganaba pa sa 1,000 ang tagsa kadlaw nga kaso kang COVID. At good news ha? Kung mga murang balita. Samtang ang COVID active cases sa Antique nagnaba sa 554 as of yesterday. Ha? May talaga yun kita nga lokalisyo niya ko, no? I-plastar talang dya. Ang diyang magkatuhay blabanwa nga findings sa sangka 18 anyos nga bata nga ginapatihan may heart problem, may enlargement of the heart. So no, sa nanay 18 anyos nga babae taga Batunan Norte, no? Mga kabyanan, giribiyon kapon ang ginikanan nagtubang sa aton ngita kwarta agad ipakremate ang bata as per advice kang municipal health rugya sa Kulase nga ipakremate gid kay ang swab kang nagligad nga January 27 nagwa nga positive sa COVID pero kang naghuot daghana gin landing sa ospital pero fully vaccinated diyang bata. Bay paano tabo nga nag-positive sa swab? Butang ko nag-positive sa swab kang January 27 pero kang nag-uot dughan na gindara sa Kulase District Hospital. May findings sa doktor ano ang cause of death na Ti antes ka ba i-admit dyan bulaan ka man kang antigen test. Nagwa na sa antigen test nga negative man. Uragid. Ma-detect ka antigen test man ang tanan-tanan kung positive ka mo. Oh. Tiura, kang napatay ron,
Nag-declare gid ang municipal health kang kurasi, tinatural si doktora nga babaynhon, no? Nag-declare tanahid dyan. Ha? Nga ang diyang bata may panugot just ginikanan kay ginikanan ng sulat kang aran nga si Sharon May Rumay kang Batunan Norte i-cremate gid makabianan na may mga nakita talaga nga inconsistencies. Ti-cremate kay manti kun ihaya basi maglato ng virus, no? Because ang presumptions ta always is this, no? Amo jay nga may virus kag mag-spread. So dapat i-cremate. Tiga rin ti ano tanabay ang ginahimo kang gobyerno sa taong adlaw-adlaw imaus das balay. Ura man gani gin require nga i-quarantine kag nagalagaw nagaguwa man. Sa tawag nga quarantine, lax man banwa ang municipal health. Yang puwenta, di ba nga kung gina-restrict mo ang sa katao nga nadudahan mo nga positive sa COVID, i-restrict mo man banwa ang nahalubilo na sa balay. Tibisan sintomas kini ka ubo trang kaso banwa ora tinabatyag mataho sa ingod sa balay na, sa pamilya na. Na istoryahan tara karon kay kisa although may protocol kita nasunod sa gobyerno, nakita kag makita taman gyapon ang raka banwa nga inconsistencies sa mga decision making makabinan. Much more may nakita ta nga salungat sa test nga ginpatigayon kang banwa kang ana kang ospital antis tanana patay. Oras sa pagpalagad alas 8:11 sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Raka reaksyon to sa ginapamangkot nga kon kamo pahambalan need nyo ang tubig sa Esperanza sa housing. Di may mga nakakuon lisod gid kay laka lang gali ang bomba dyan karabanwa kag ang bomba may tendency pa magsungaw. Ang mayad lang kung ang balay mo rapit sa bomba. No? Kag for them, may mga nag-react ron nga ang rason man nga hindi gali sanda magtiner sa housing bangod man sa amori ang problema. No? Tubig. Wifi, balido, kag konkreto, bisan sabat lang kung ano ang problema nga riya kag paano mas solusyonan. Halin sa sinuman nga may otoridad. Regya sa kolase kung ano nga pamaagi nga sulbaron kag paano masulbar when mga kabiyanan when and how. Ngati ang tao ga paabot ngay palinton ka ng dirigto, pinagis barangay kung saan pwede mas naka-meeting, patawag gani meeting mga rally-rally itlad sa kampanya, patawag meeting, serbisyo, paihan nga hindi nyo magtunan tong stakeholder, kago nyo, problema sa tubig nyo, amo dyan kita ng mga solusyon. Sabi, tunin nyo man to. Na amo malaran permi ang ginahambal ta. Unahan niya tubig sa Esperanza kay gareklamo ang tao. Alas 8:13 sa atan banwa nga pagpanganagad kay imaw ang Dimapiles Karwas rugyan sa may sentro norte Kulasi Antique. No? Kung magpakarwas ka manoy, kang inyo sarakyan daraadyan sa Dimapiles Karwas may whole body wax, may whole body wash, under chassis wash, may vacuum cleaning, tapos may tire block. Gahalat kamo kang inyo sarakyan, pwede kamo maka Facebook diyan, free ang internet. Mga kabyanan, sa nagatawag vlog programa ko, no? Free ang internet kag free coffee, no? Na amo yabanwa ang Dimapiles Karwas. Gaymaw sa pagpalagad ta si Kapitan Victor Sorilla, si Kap Victor Sorilla
naga koon sa palibot kang barangay na nga manglimpyo gid kita agad madali naton malabot ang ginahandom ta kag malabot naton ang handom ta nga marayo sa mga pamalatian. Oy, taga Sentro Norte sa Sabado 9:30 to 10:30 dyan kami managtag karuming Antonios Miracle Oil. Palista la kamo ahead kay kagawad maayo kag kay sekretary na upon the supervision o barangay captain. Tiura man problema kay nagtaglaman tatan, no? Good morning, boss. From Dats Halipa o Patnongon. Ha? Kadya may bag-o nga OIC gobernador ang Antique ginsignate si board member Pio Sumande bilang OIC governor. Ang nagdesignate si Governor Cadiao kag si Pio Sumande amo ang mga pungko as caretaker for the meantime until her return. Kung saan o mabalik ay nagpamanila way takabalo mga kabyanan. Sa tihak nga bahin dahil lang sa tihak nga bahin mga pinalangga nga mga tagparamati tawaan taman dya pagtamodo sa atin nga pagpanglagad ang parte sa ecotourism, no? Kay programa gidya gali ni Madam G. Bautista Dioso ang adlagan board member. Si G. Bautista Dioso mabinuligan gali dya sanda. May gintukod na sanda nga library ragya sa Antique sa pira ka banwa. Kag tapos may mga ginatao man sanda nga mga produkto nga para si kayong lawas. Mga bulong bla. Baw ang expertise na parte sa ecotourism. Sobrak mayad. No, kay plano na mapa-interview sa Boss Radio sa Domingo ang diyang si G. Bautista Dioso. Abay, pwerte ka nami interview honoy, sobra ka idealistic gid. Amudjag ni na angay papungkuon yung classic board member man, no? Si G. Bautista Dioso. Ay manti flight attendant gali dya. Kagang pag-uswag banwa kuno kang atan gobyerno, atan lugar, atan probinsya nakasalalay sa government private partnership. Kung ikaw gobyerno, encourage mo ang negosyo like hotels na makasulod may relasyon sa turismo. Ti ana ni Kapbik Fidelisyo partnership ang gobyerno sa industrialismo. Mga big na nga mga klase ka investments ang involved. Nga magadura kang kaimulon sa probinsya kang Antique. Haiti ko na ang naandant lang sa probinsya banwa. Ang irala ka probinsya kung ikaw public official, amo saging nyo kalingling paano gastuhon. Ora ti gina-effort lang gobyerno nga iba outsourcing coordinate sa iba nga mga private sectors kung paano ma-boost ang negosyo, investments para makabulig sa ekonomiya natin nga magsaka man, nga magmayad man na amora mga kabyanan. Okay? All right. Good morning, boss. Great ko lang. Happy birthday. Amon pinalangga kag isa nga gwapa nga maestra sa elementary school. Si Miss Lourdes C. Angke. Happy 50th birthday. Stay healthy and blessed. Blessed birthday to you. Kiss Lagpak. Halin kay Stacy, Befen, Anki, Balugdahan. Mga kabinan. Diin yung mamaw nga tudlo si mamo. Pinalangga nga sige. Sige. Okay to. Oras sa pagpalagad alas 8:19. Gaymaw ang Gonzales Store sa barangay Lampotong. Sa barangay Lampotong, tanan nga grocery items lagyan mabakal. Gonzales Store ni kagawad Maria Teresa Alolod Gonzales. Amo man ang Ilas Bike Shop
kung magbakal ka mo na bisikleta, mga nami bisikleta da dyan, no? Elas Bike Shop gid ang agtunan mga kabyanan. Ha? Elas Bike Shop. Gay mao sinunoy sa nunoy bilangunan sa barangay Caridad, do. Gahimo ka binangon nga kung ano design yung kagusto, masunod na gid. Na, kamo kampiyon. Sa Lipata, mga kabyanan, kundi after ka Sentro Norte, 11:30 to 10:30 to 11:30 sa Lipata kita. Gin-coordinator dyan kahapon ang venue. Diyan yun narapit sa port, no? Para na butangwas nga ang venue, no? Para taga sityo baybay, kag tapikan, pwede kag to. Expected mga 400 recipients kang Roming Antonius Miracle Oil ang tagtag sa Lipata. Kung may sobrang stocks, pwede pagtaka-extend dyan sa barangay Lamputeng, no? Ha? Mga kabyanan. Coordinated naman yung tanan, no? Sa Sentro Norte, mga 9:30 umpisa up to 10:30. Okay? Amoy blanco on nga iba, nagayo gid. Ruming kung magdaag ka ang sweldo mo, ibakal mo lamang ran kang sangkap ka Miracle Oil. Kag itagtag para tanan taga kulasin dir bakal. Bahal ra nga bagay namon ang Ruming Antonius Miracle Oil nga mangin free. Ha? Kaya kami gagamit na nanday mabuto gid tamon beken nanti 50 100 pesos amon na pulos sa libre nga ran, ha. Wala mo ra murambal da. Pras ka sang kataho to na. Kung nangayo ko lang nimo nga Miracle Oil daw may 500 lang may biliron ti sobra ra no nangagasigi pangayo. Hindi dagit taken suri bay padagaan dabi ko, hindi dagit ko pagpa bulan kag pagpa-enjoy yung sweldo ay bakal kuno ka sangkap ka Miracle Oil kag in form of Miracle Oil ilibre tagtag sa pumuloyo. Tano sabat ko ati okay, wala problema. Di ba? Kag may chance sabi ka makabalik-balik sa barangay kag ibaloon kuno problema kag taho. Amo ring tawag nga representative governance. Nga ang nag-aakto ikaw kung ano nakita mo reklamo og taho. Ha? Kung ura ikaw galagaw, ang reklamo og tao hindi mo maman-anti paano mo himuon nga maaksyon ang gobyerno santo sa kung ano ang gusto tao kag problema tao. You see? Hindi mo gid makita ang problema ka barangay. Kung waay ikaw galagaw, kapin pa kon tapos eleksyon ura ren rati galagaw, amorya ang nalibot ren. Amorya ang kuon katagak ula si tapos eleksyon. Waay ren tigalagaw sa baryo. Tiandat nambalan. Ha? Ti lainayo lainan nyo. Ay lainan tanang plastadang mo amo ran. No? Nga ang opisyal nyo always visible, mamati ninyo, mamanananda ang inyo problema kag kung may mahimo sa gobyerno aksyonan. No? Padagaan nyo lang Blas Paulo Javier kag ang aken kandidato mga panya kami once tumaagran example dumaag tabi example kaluyan nyo lang ha just kulasi sobra pa 6B member may imo takra mga kabyanan siguro ang mga reklamo ninyo sa baryo-baryo kung magreklamo kamo pagi example sa aton pwede talagi ra banwaligidan sanda tawiyan ito roho no. Diyan amurat tayo makambal mo diyan man lang galiran no namayad gid man kung taho garisgo arisgo na yung nanya banwa mo ha pro kon daw ginatamad magapirmi magrisgo ti ura gidi amura bla kon da nga if there is no guts there is no glory.
Sinay Priscilla alulod ka pamatis pagmalagad na no bintanyos. Nangayos ng Marlene alulod ka Miracle Oil kinabanyos tinanay na. Te nakatira or ka uli kang 20 mil ni Tay Conrad Kung nilola ka pinilig aga dyan sa guwao. O di, tiraw ko ron. Ti baskag pikaw la. Od. Ti ura ka mating na batyag. Ura mong. Ti anog na batyag mo lang. Tuhod ko. Pero kung mag-miracle oil ko, gadura man. Sinanay Priscilla alulod. Rigyan lang ko, sunahan ko Good morning, mga kabyanan. Oras sa pagpangalagad alas 8 ang kulasi solid din kay Paulo Javier kag siyempre kay Roming Antonio. Buligi nyo man ko. Kung butuhon nyo si Paulo, isaluot nyo lang ko ay. Iabay nyo gid ko. Walo man. May nag-chat yun mo. Ang last tanara kung ako mga ayo kay Paulo, last tanara prapitan. Kag makakuon, takan gid nga. Kung dumaag si Paulo, daw kalas magulang tamay. Marakuon tablang wara tagid nagsala magipili kang kongresman tagag isbita ba? Amor mga biyanan, no? Amor blang ti kunik blan. Aram ka magagamit kang guts mga kabyanan. Gani hindi may profit tos may babaw kang ngayo ay ti ura mo man kung ano ang problema ka taho. Ura man ka kunik lagaw. So mamatrak ngayon mo kra konfirme kagalagaw, no? Mga kabyanan. Pro kon dumaag si Paulo ged. Bagay kontra na si ura man ti balay. Taga kulasi bit na si Paulo ya. Taga kulasit na dugo na habirt na ya kahit bisan balis ka doon ra habirt na ng plido kran. No? Ni Paulo ay si Migo Yoyet, good morning. Ang lubang ni tatay ni Migo Yoyet sa Sabadora ha. Sa hapon mga alas 2 ang misa sa Aglipayan Church, no? Ang tatay ni Migo Yoyet, ang bangkay na haya sa Andabalay sa Barangay Lipata, no? Manaan nyo ron na basta tatay ni Migo Yoyet, no? Sa pamilya, mga parinte, mga kilala, katatay ni Migo Yoyet, daw pasik pamanto kita, kusdalan niya na. Ganin tiwanan mo yung kamatayan na gangita lang gid man ka dahilan. Ora man hindi makita gid si Pastor Duhina ni patay man Condolence kay Pastor Duhina tingala ko ro ko kita kay Pastor Duhina ka program dia. Kaysa ka sundanay pa kami kunapon mo. Ang tatay ni Migo Yoyet nga di naaya sa Nabalay sa Lipata. Ha? Ang lebeng sa Sabado, pizza 12. Alas 2 sa hapon-hapon mga kabyanan, no? Sige. All right. Kay kagawad balugdahan sa kamansian, kalma lang kawanay kay ang listahan mo plastara dyan. Kay isunod tara after kang Bitadton Norte, Bitadton Sur kag Naba, sunod pagit semana. Ha? Hindi tapos Pebrero niya malabutan ng kamansihan ka sa pwede makareceive kang Roming Antonios Miracle Oil. Miyad man si gawad blogdahan niya kay pirti ka aktibos barangay na bisa na wara ka pungko kagawad, no? So ako advice ko nimo gawad. Lagan lamang blay ka sunod. Dalagan lamang ikaw sunod para nga namigid, no? Na mga kabyanan, dito takina nagtapos sa istorya mo, no? Nga si Paulo Javier, bisan patabulian nyo, ha? Palinti na tanakarya taga kulasi. Dugo nat nars mayor, dugo naman si Dudod Kadyaw, ha? Taga kulasi riya sandatanan. Puro riya taga mga dugo na rin kisa sa politikati. Natural, hindi man malikawan na hindi mo may dyan sa piyak grupo.
Ganiti ko si Paulo raman na kontratsimpo, no? Mga kabyanan. Ora man tanati kontratsimpo. Ha? Kay Paulo, mabulig na sa kulasi ra ko na burligan. Ha? Murgani ko unta, si Paulo habir na sa pagkakulasinyo lang ang dugo na mabuligit na kaninyo. Although nga may dyan man nga na supporters ni E.E. Ligarda, dati inyo matnara kung ako ginapinsindi ko lang ninyo. Nga si Paulo tumandak dugo na taga-kulasi. Natabuan lang to kaligad nga guntrahan na gitsanda ni Gobernador Kadyaw. Grabe ito ko na, ang ligad leksyon git. Galingin ulok tao, ti puro dugo to dyan, ti. Sige lang, tinadesideran naman to, tapos naman to. Ti